Mga igsoon uban sa atong katuyuan ining santos nga misa, atong iampo ang kalinaw sa tibok kalibutan ug diha sa ato ang banay. Aton sa hinumduman sa pag-ampo ang tanang mga masakiton ug tig-alima kanila, ang mga intensyon, petisyon ug mga pasalamat sa mga deboto ni Señor Santo Niño. Mga igsoon, nagiusa kita karon isip sa kabanay sa Dios, sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagigusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanino. Mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, diha sa kadali nga kahilom maginulsog kita sa atong mga sala. Busa magaingon kita, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagaong sa tanan ug kaninyong mga igsuon nga nakalapas akong dakuuyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kainanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos o kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pag-ampo o pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos, ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo, tinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Apan giuhaw pag-ayo ang mga tao, ug nagbagulbol sila kang Moises. Mingon sila, nganong gidala mo man kami gawhas sa Ehipto? Aron ba kami ug ang among mga anak ug ang among mga kahayupan mamatay sa kauhaw? Unya nagampo si Moises sa Ginoo. Siya miingon, unsa may akong buhaton niining mga tawhana? Hapit na ako batuon nila. Ang Ginoo miingon kang Moises, dad-a ang pipila ka mga kadagkuan sa Israel, ug pag-una ka mo sa katawhan. Dad-a ang imong sungkod nga gibunal mo sa suba. Mubarog ako sa imong atubangan didto sa bato sa Sinai. Bunali ang bato
ug mugula ang tubig nga mainom sa mga tao. Gibuhat kini ni Moises atubangan sa mga kadagkuan sa Israel. Kadtong dapita ginganlag pagsulay ug paglalis. Kay nakiglalis man ang mga Israelita o gisulayan nila ang Ginoo sa ilang pagpangutana, nagauban ba kanato ang Ginoo o wala ba? Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing. Humari kamo, awitan ta nga malipayon ang Ginoo. Isangyaw ta ang bato sa atong kaluwasan. Yugbuan ta siya uban sa pasalamat. Awitan ta siya nga malipayon ug mga salmo. Umari kamo, manghapa kita sa pagsimba. Mangluhod kita atubangan sa Ginoo nga nagbuhat kanato. Kay siya man ang atong Dios, o kitang katawhan nga di ginumala sa panahon nga iyang gitutulan. Hinauton ta nga karon mamati kamo sa iyang tingog. Ayaw tig-ahang inyong mga kasing-kasing. Sama dito sa Meriba, sama sa adlaw ni Masa, dito sa kamingawan. Diin gisulayan ako sa inyong mga katigulangan. Ila kong gisuta, bisan nakakita sila sa akong mga buhat. Kun karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-ahang inyong mga kasing-kasing.
Tinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, sanglit gihimo naman kitang matarong sa Dios, pinaagi sa pagtuo. May panagdait na kita ug ang Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagtuo, gidala kita niya ngadto sa grasya sa Dios, diin nagkinabuhi kita karon og namalipayon diha sa paglaom nga makaambit gayud kita sa himaya sa Dios. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibukbo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kita mahimo, namatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang mamatay alang sa usa ka taong matarong, tingalig adunay mamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato, kaysa makasasala pa kita, namatay si Kristo alang kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sikar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob sa iyang anak nga si Jose. Atua didto ang atabay ni Jacob, ug milingkod si Jesus tupad sa atabay, sanglit gikapoy man siya sa panaw. Hapit na kadto maudto. Unya nahiabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalos og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako." Niining tungura ang iyang mga tinun-an nangadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Ang babae mitubag, "Hudiyo ka ug ako Samarianhon. Busa nganong nangayo ka man kanakog tubig nga mainom?" Kay ang mga Hudiyo god ug ang mga Samarianhon wala may panagdurotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, ug kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo ka gayud kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." "Sir," ang babae miingon, "wala kay timba ug lawom ang atabay. Asa ka man magkuha ni anang tubiga?" Hinatag kining atabaya sa mga katigwalangan nga si Jacob ug siya ug ang iyang mga anak, ingon man ang iyang mga kahayupan, miinom gikan niini.
labaw ka ba di ay kang Hakob? Si Jesus mitubag, muinom ni ining tubiga, uhawon pag-usab. Apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga ihatag ko kaniya, mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig ug kinabuhing walay katapusan. Ang babae miingon, Sir, hatagi ako ni anang tubiga aron dili na ako uhawon ug dili na usab ako muanhi sa pagkalos. Ug giingnan siya ni Jesus, Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi. Wala ako'y bana, miingon ang babae. Si Jesus mitubag, husto ang giingon mo nga wala kay bana. Kalima ka na maminyo ug ang lalaki nga imong gikaipon karon dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gitug-an kanako. Ang babae miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga Samarianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudeo nag-ingon nga ang Jerusalem mao ang dapit diin magsimba kita sa Dios. Si Jesus miingon kaniya, Babae, tuhui ako nga moabot ang panahon nga ang mga tao dili magsimba o dili na magsimba sa amahan dinhi niining bukira sa Jerusalem. Kamong mga Samarianhon wala gayud makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudeo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudeo. Apan taliabot ang panahon ug karon aniana nga ang matuod nga mga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Kini sila mao ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga maoy magsimba kaniya. Ang Dios Espiritu ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglan magsimba diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Mingon kaniya ang babae, nasayod ako nga muanhi ang Mesiyas nga ginganlag Kristo. Inigabot niya, iya kitang sultihan sa tanan. Si Jesus mitubag, ako mao siya nga nakigsulti kanimo. Niadtong higayuna, nibalik ang mga tinun-an ni Jesus ug natingala sila pag-ayo sa pagkakita nila nga nakigsulti siya sa usa ka babae. Apan walay usa kanila nakapangutana sa babae kung unsay iyang gusto, ni nangutana sila kang Jesus nganong nakigsulti siya sa babae. Unya gibiyaan sa babae ang iyang banga ug mibalik siya sa lungsod. Ug giingnan niya ang mga tao, ngari kamo ug tan-awa ninyo ang tao nga misulti kanako sa tanan nga akong nabuhat. Siya na bakaha ang Mesiyas? Busa namiya sila sa lungsod ug nangadto kang Jesus. Niadtong higayuna ang mga tinun-an, miagda kang Jesus, Rabay, kaon na. Apan siya mitubag, may pagkaon ako nga wala ninyo hisayri. Busa ang mga tinun-an nagpangutan-anay, may nagdala ba kaniyag pagkaon? Si Jesus miingon kanila, ang akong pagkaon mao ang pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako ug sa pagtuman sa buluhaton nga iyang gipabuhat kanako. Dili ba nag-ingon man kamo, upat pa kabulan una moabot ang ting-ani? Sultihan ko kamo, tan-awa ninyo ang kaumahan. Hinugna ang mga bunga ug husto ng anihon. Ang nag-ani suhulan ug hipuso niya ang mga abot alang sa kinabuhing walay katapusan. Aron mga lipay ang nagpugas ug ang nag-ani. Kay husto ang giingon, lain ang magpugas ug lain ang mag-ani. Gipadala ko kamo aron mangani sa wala ninyo hagui. Ang uban maoy naghago ug kamo ang nabulahan sa ilang hinaguan. Daghan sa mga Samarianhon niadtong lungsura nanuo kang Jesus, kay ang babay miingon man,
Gisultihan ako niya sa tanan kong nabuhat. Busa sa pag-abot sa mga Samarianhon, gihangyo nila si Jesus nga magpabilin uban kanila ug nagpabilin siya didtong duha ka adlaw. Daghan pagayod ang mga nanuo kaniya tungod sa iyang gisulti ug giingnan nila ang babaye. Mituo na kami karon dili tungod sa imong gisulti, kundili tungod kay kami mismo nakadungog kaniya ug nasayod kami nga siya maugayod ang manluluwas sa kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, giun sa nato pagtagbaw ang atong mga kauhaw. Usahay kung ahon kita, makaingon kita na ang makatakbaw lang nato mao ang bugnaw na soft drinks. Pero diabetic man ka. Or unsa kaha ang atong mga kauhaw. Mga igsuon, diha sa atong pagbasa nining ikatulong Domingo sa panahon sa Kwaresma, naghisgot kini kanato sa usa ka kasinatian na kitang tanan nakasinati. Ang kasinatian sa kauhaw. Sayod kita kung unsa ang pagbati kung kita uhawon. O hinumduman nato na ang pagbati sa kauhaw dili lang kini sa kauhaw sa tubig. Anaa diha ang kauhaw sa kamatuuran. Anaa diha ang kauhaw sa gugma. Anaa diha ang kauhaw sa kalinaw. Anaa diha ang kauhaw sa pagpasaylo o sa kauhaw sa kahulugan sa atong kinabuhi. Ug diha sa atong pagbasa karon, anindot kaayo ang pahinumdom diha kanato na ang Dios lamang ang mutagbaw sa tanan natong kauhaw ug mupuno kanato sa iyang grasya ug sa tanang kaayuhan. Diha bitaw sa atong unang pagbasa, anindot man kaayo ang pahinumdom diha sa mga kasinatian sa mga Israelita na nagpanaw diha sa kamingawan. Anaa diha sa ilang panaw ang mga kauhaw. Giuhaw sila sa tubig ug gikapoy. Ug natural kaayo sa mga nagpanaw, sa naglakaw, na kung giuhaw, mureklamo. Busa, nagsugod sila og reklamo diha kay Moises. Ug tungod ni ini, nagreklamo sila tungod sa ilang pag-antos na nasinati og gani, nangutana sila kung diha ba sa ilang panaw nagauban ba ang Dios. Kay maura ba'y hinungdan nga milakaw sila gikan sa Ehipto, na andunay assurance na uban ang Dios diha kanila. Tungod kay nakasinati sila sa kauhaw o sa kalisod, tungod sa ilang kakapoy, niabot kanila ang pagduda o pagduha-duha. Kung anaa ba nahiuban kanila, anaa ba ang presensya sa Dios diha sa ilang panaw. Ug sama kanila, ug sama kita usab kanila diha sa ato ang tagsa-tagsa nga panaw. Di ba kung aduna kitay na sinati na dili according to our plan,
Kung aduna kitay nasinati na kalisod diha sa ato ang panaw, adunay mga pagsulay, we question the presence of God in our life. Ato dayong makapangutana dayon kita sa Dios, Lord, sige man kog ampo nimo. Sige pa niadto pagani ko sa nagpilgrimage pagani ko sa Simala, sa Monsignor Kamumot, sa Reglas, sa Senyor Santo Niño. Wa mangyapon ko nimo papasara. Then mangluod na dayon kita. Pero mga igsuon, ato bayang pagkahinumduman na diha sa ato ang kinabuhi, mas daghan ang kaayuhan na atong nadawat. Asa man di ay kanagikan. Kung ang kasinatian nato mahimong lisod, kung aduna kitay na-encounter na problema, sakit, kapakyasan o kalisdanan, anong automatic man dayon na we blame God? Dili ba di ay ang atong kaugalingon na mas atong gihatagan ug bili ang atong mga atong kaugalingong mga intensyon, instead na magtuon ka asa man ka namili og select nag-inom-inom, gipa-eskwela ka og tarong pero unsa may imong gibuhat anaa sa barkada. That's good, pero at atong tang pagkahinumduman, kabubuton ba daay na sa Dios? Imo manang kabubuton. Hinumduman unta nato mga igsuon na diha sa ato ang panaw sa kinabuhi, ang atong pagbasa nagpahinumdum kanato na despite of our weaknesses, bisan sa kapila kita mi tuman sa atong kabubuton, bisan pa man kapila kita nagmaluib sa Ginoo, ang Dios andam gyapon mutabang kanato. Sama bitaw sa gisaysay sa atong unang pagbasa, wala biai sa Dios ang iyang katawhan. Bisan pa man, sige sila reklamo ngadto kay Moises, nganong gitugutan sila sa Ginoo sa ilang panaw sa kalisod. Diha sa atong unang pagbasa, gisugo sa Dios si Moises. Nabunalan ang bato ug migula didto ang tubig aron makainom sila. Bisan pa sa ilang pagkareklamador o pagduha-duha, nagpadayon gyapon ang Dios sa pag-atiman kanila. Kung giatiman sa Dios ang mga Israelita, aton tang pagkahinumduman, ang Dios nagpabilin sa pag-uban diha kanato. Ana-ana lang nato kung magpauban ba kita sa Ginoo, or kita nooy maguna kaniya, o kita pa noon maglahi og dalan. Mga igsuon, nagpadayag lang kini ang presensya sa Dios diha sa panaw sa mga Israelita, nagpadayag na matinumano ng Dios bisan diha sa atong mga kahuyang. Our God is faithful to us even in the midst of our weaknesses and unfaithfulness. That our compassionate God comes to us in times of our needs. Diha bitaw sa atong salmo responsoryo karon, kung karon makadungog kamo sa iyang tingog, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Unsa man ang atong gibuhat sa atong nadungog na pulong sa Dios sa matag tambong nato ug pagsaulog sa santos nga misa. Anindot kaayo kitag nadungog. We are spiritually refreshed pagkahuman sa santos nga misa. Nganong pag-abot sa panimalay, anaa pa man gyapon ang kasina, anaa man gyapon ang kasuko, anaa man gyapon ang walay pagpasaylo.
Mga igsuon, hinaot unta na atong pagkahinumduman na niining panahon sa Kwaresma, usa kini kapanahon nagiawhag kita na ablihan pag-usab nato ang atong kasing-kasing diha sa Dios. Na maminaw ug mamati kita sa iyang tingog ug musalig kita na diha sa atong panaw, diha sa atong pagpadayon sa atong panaw, bisan malisud man kini ug adunay daghang mga hagit, atong pagkahinumduman na sa kanunay anaa ang presensya sa Dios. Sa ikaduhang pagbasa, mga igsuon, anindot kaayo ang pahinumdom ni San Pablo na naghatag kanato og dakong paglaom. Mingon siya na pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo aduna kitay kalinaw ug grasya uban sa Dios. Ang atong paglaom dili nagdepende sa atong kaugalingong kusog o kaayo, kundili anaa diha sa gugma sa Dios. Hinumduman unta nato na ang Ginoong Hesukristo namatay alang kanato. Kini nagahatag kanato sa pagsabot na ang gugma sa Dios bisan diha sa atong kahuyang kanunay nagdagayday alang sa atong kaluwasan. Mabitaw na sa simbahan atong gisaulog sa kadakong kalipay ang Pasko sa kadaugan sa pagkabanhaw ni Kristo. Kay ang kasaysayan sa kaluwasan wala man nagtapos diha sa pag-anak sa atong Ginoo, diha sa iyang sakripisyo sa krus. Iya kining gitapos sa pagpadayag sa iyang gugma na mudaog ang iyang gugma diha sa iyang kabanhawan. Ug mao na ang iyang gipadayag diha sa atong ebanghelyo. Ang panagtagbo sa atong Ginoong Hesus ug sa Samarianhong babayi didto sa atabay ni Jacob, gitumpag sa atong Ginoong Hesus ang pader sa katilingban na naghatag og division. Nagpasabot kini, mga igsuon, na ang kaluwasan gi-offer alang sa tanan, alang sa kadaghanan na walay pili. Anaa sa kasing-kasing ug gunahuna sa Dios na kitang tanan matagan sa kaluwasan. Pero again, tungod sa gihatagan usab kita sa Dios kaning gitawag nato og kagawasan or freedom, anaa usab kanato kung pilion ba nato ang makatagbaw sa atong kauhaw na temporaryo lamang. Mga igsuon, masahisama unta kita sa panagtagbo sa babayi o sa babayeng Samarinhon o sa atong Ginoong Hesukristo na atong paminawon o pamation ang pulong sa Dios ug atong dawaton ang gihatag na gasa sa Dios diha kanato. Hilabi na ang pagtagbaw na ang gihatag, ang gi-offer sa Ginoong Hesus diha kanato, mauman ang katagbawan sa atong kasing-kasing. Mga igsuon, sama na sa atong giingon, daghan kanatong mga giuhaw. Pero lagi, atong gipili ang pagtagbaw sa ato ang mga kauhaw diha sa mga butang na lumalabay lamang, sa mga material na mga butang o sa mga kalipay na dali ra kaayo mulabay. Ang atong ebanghelyo naghisgot diha kanato. Ang Ginoo nag-ingon kanato na siya lamang ang makahatag sa buhing tubig nga makatagbaw sa atong kasing-kasing na maghatag kanato sa kinabuhi na uban ang Dios. Mga igsuon, nining panahon sa Kwaresma,
usa ka pagdapit diha kanato. Na maningkamot unta kita diha sa atong pagbalik sa Dios, or in the context of the gospel, maningkamot unta kita na atong mahinagbo ang Ginoong Hesus diha sa atabay ni Jacob. Ato untang mahimamat ang Ginoong Dios diha sa atong mga pag-ampo, diha sa atong panigtagbo o panagiusa sa atong banay, o diha sa atong mga igsuon, diha sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios, o diha niining pagsaulog sa santos nga Eucharistia. Diin iyang bag-uon ang atong kasing-kasing ug pun-on kita sa iyang kaayo. Ug sama usab sa Samarihanyong babayi, kung tinuod ang atong paghimamat sa atong Ginoong Hesus, ug atong gi-consider na kining atong pagsaulog is an encounter between you and our God, ato untang pagkahinumduman na adunay untay kabag-uhan. Na sama sa babae sa atong pagsaulog sa santos nga Eucharistia, gibiyaan sa babae ang iyang banga. Ug sama kanato, biyaan unta nato ang atong kagahapon. Kay sama sa diha sa pagsaulog nato sa Eucharistia, angay natong biyaan ang atong kagahapon, kay ang Dios ni uban naman kanato. Sama bitaw sa pagsaulog nato usab sa sakramento sa panagiuli, biyaan nato ang atong kagahapon, kay ang imong kagahapon gipasaylo naman sa atong Dios. Ug sama sa babayeng Samarinhon, mudagan kita, mulakaw kita diha sa pagsangyaw sa atong maayo na pagkahimamat kay Kristo. Busa mga igsuon nining panahon sa Kwaresma, ato untang ilhon ang Dios diha sa ato ang matag adlaw na pakipaghiuban, pakiusa ug pagpadayag sa gugma ug kalinaw na atong nadawat gikan sa Dios. Hinumduman ta, gihatagan ta sa tubig na nagdalag kinabuhi. Yatagan kita og katagbawan sa tanan natong kauhaw sa atong Ginoong Hesus. Busa hinaot paunta atong pagkahinumduman ang pagsangyaw sa maayong balita diha sa atong kinabuhi. Hinaot paunta. Ug karon atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan nga makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa lapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa matuod nga Dios, gianak dili binuhat usa kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nagahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagaantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug yang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug bisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, ug sa nabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen.
Mga igsuon, mag-ampo kita sa amahan, kansang kabubuton, maoy kalanon sa iyang bugtong anak, si Jesucristo. Puno sa pagsalig, ipadangat nato ang atong mga pangamuyo diha sa pag-ingon, Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Ginoo pamatia ang among pangamuyo. Ngang simbahan sa iyang pagbadayon sa misyon ni Kristo. Buhaton unta niya kanunay ang kabubuton sa amahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno kanunay maglantaw alang sa kaayuhan sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamuyo. Nga sa matagdag kong desisyon sa atong kinabuhi, pangitao nato kanunay ang kabubuton sa Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamuyo. Nga ang mga batanon manggihatagon og malipayong mutubag sa tawag sa Dios alang kanila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamuyo. Alang sa kabatanunan nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bokasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamuyo. Nga sa katapusang gutlo sa atong kinabuhi, pilio nato ang Dios, kay kita iyaman. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatiya ang among pangamuyo. Langit nung amahan, gibuhat mo kami alang kanimo. Ikaw ra ang bugtong tubag sa tanan nga among gipangandoy. Hatagi kami sa grasya aron sa kanunay among tumanon ang imong kabubuton, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang akog inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Dawatan ka sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg panimaya sa iyang ngalan, alang sa usapang kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw nining among sakripisyo, kami nga nag-ampo nga pasayloon nimo sa among mga sala. Maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panausap ko ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw nato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matama. Santos nga mahan, tunhay nga Dios og makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom, gikan sa babaeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo. Sa ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babayi, arong mahaling diha kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa, nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug mga anghel nagaingon kami. Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug ang mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan, pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog ni ining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og miday, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan
alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab bidayig. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kikini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mamayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nga na sa langit. Kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-ani. Nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaymot ipagsud-ong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming mga halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose o yang bana, uban sa mga apostol o mga martir, ug sa tanan nga mga santos, nga among gisaligan, nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliyang nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay. Makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon, si Leo among Papa, si Alberto among Obispo, ug sa tanan mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga nibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga walay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Mga igsoon, pangayunta sa atong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niing panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita ta ang timaan sa atong kayusahan ug panag-igsuunay. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mokalawat kanimo, apan ikamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-angko kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kami ania sa yuta sa pan nga langitnon. Nagangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi nining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. Sa dili pa nato ihatag ang katapusang panalangin, ato sang i-welcome ang atong bisita, ang sakong wala, si Father Buddy. Gikan sa Dumaguete, uban niya ang mga miyembro sa Knights of Columbus sa Diocese of Dumaguete. O sa akong tuo, ang usasa formator sa atong seminaryo din sa Archdiocese of Cebu, si Father Benji. Uban niya ang mga high school seminarian sa Archdiocese of Cebu. Atong iampo ang mga kabataan. Salamat mga padre. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalsab kanimo. Iduko ang iyong mga ulog, pangayuon ta ang panalangin sa Dios. Ginoo, nahigugma ikaw sa imong katawan bisan kung naisalaag sila. Itugot ka namo ang bugos nga pag-usab sa kasing-kasing aron sundon ikaw namo sa dugang kamatinumanon. Itugot kini pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagawom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon na halad ng Santos nga misa, lakaw kamo nga puno sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Blessed Sunday natong tanan.